Naawat sila ko yung mga binuhaing mga manok tinibikib. Pasinuan ako ipang online sabong ano, gansi ko ano eh. Sabi, i-check sana ako ba? Kaya ako mga binuhay dire. Ayos ka mga bakala. Agay na wala. Alam ka manok. Katura ba gito ang itari ay na ako karong pizza uno ugma. Karon lang gining gapangawan riba, gapangawat ano yung akong mga manok ba? Para ba sa kakon ako yung AK-47? Karon mabantayan lang ako ng pangawat lagi. Yun, di ko na kan mga lata dyan ng lawas ba? Andaman ako ng buhangan niya. Dili pagkapit sa manok kay murag kani lang lami-lami nga manok na. Andaman ako na patay ginawa niya ra. Diri ko andaman ako eh. Ito akong target itong pinakagwapo nga sunoy. Kaya ron ma-champion ako sa online sabong. Katong online sabong gid. Kalami ibig na. Yung tagwa na po dahil tag-iya ba kay kawat na pugog manok ani. Nay kamang. Secured. Wag kita iya. Kini, wagin ko man. Hoy! Oh. Kawatan og manok. Nabibila ng araw mo. Ikaw dahil kapangawat sa kong mga manok ni Rehab. Ha? Bantay lang ikaw. Isang bala ka lang. I don't care Mahuli mo akong patay. Ulol. Tagalog akong Bisaya kang dako. Isang bala. Ako, 2 bala ka lang. Patay ka na. Ano? Ipagpis ka, oy. Butalo, anak ko, di ka kaigo. Nakoy kaming oy, nakahid and shoulder ko ganina. Sa tayo kayo, disuldir ka, matay ka na. Ay sus! Bantay no! Magbantay di kawatan. Oo, natanay mo bala ron. Bantay lang karon. Bala. Nagurot akong bala. Wala na kalayo. Sing ning armasan eh. Sugay ang armas oy. Dikan bro to kwan, danaw. Sa ni. Kini na lang gid kirando po style lang kita ni. Ang gating siya. Oh, unsa man na? Gamay man lagi na, unsa man? Ah, may mo dako nga pusil. Hotda na kagbala? Ah, bantay lang ka karon. Bugto gini mong hawak ron. Bantay ka ha. Patay kang buanga karon. Dara akong pang one hit delete. Patay ka karon, bugto ng hawak nimo. Bantay na. Bantay ka. Agay. Sakit niyo. Uy. Yun. Igo ko dali. Weh, puklit akong hawak. Kita Retreat siguro ko ani. Kinahanglan kong daghan armas. Kinahanglan kong daghan bala ini. Grabe nung
Wa na gid ito pag-asa ning makadaog sa online sabong kayo di ito kapakawat og manok. Retreat. Alam, marag naigo kay sawak bay. Sasabi, sabi. Ala, yawan wala man. Sabi. Huy, ala, nawala. Aman to. Sila, nakasibat ang buang, oh. Naigma, naigmata. Naingon maghalo. Aman to buang to. Di, pakarata na to. Ala, wala ay bala. Patay. Ano, inumuo na to. Kamang-kamangon ako nila sagbutan bay. Ako baka di bala. Wala, basta padulong na. Ano to? Bata. Ay, nagtago-tago dia. Kabalo ko, ngawa na kay bala. Atras na, suko na. Kawa na, pindi na gid ka. Namawag nangawat, magagod, tanawa. Naigo na mo yung hawak noon. Halit na dire. Eh, ay, wag pwede ko'y bala dahil. Kista ba? Magansi, bita niya. Bago na lang gid. Sibat na ko. Da, hagba ng buang. Sibat na ko. I don't care mahuli mo akong patay, ulol. Tagalog akong Bisaya kang dako, isang bala. Please like and subscribe Dos Locos for more videos. Thank you. For a living and baby don't smell blood tread every minute road wave when the people don't feel when I hit it every time I see a beat I hit it to the cannon and nobody give a fuck about the rules. Eat it get a plums, I'm a two, I'm a cool, but making this